amimitas, Bubunan hantik, ng tawanan. o kuman pa mga lamok. Naapag imi din na suryo. Kalak. Pakuyaw-kuyaw man ko nimo. Aw ayo ko jaga-jagahep. Lah. Uy, asa lagi mo bay? Padung na yung pagkatigol. Muta naman ka, naman pulis ka? Adi manggod, mutahan na ko ba? Dali manggod mo. Di, nagdali-dali may kay naman ko may pamisitaan. Naman ko na babaya diha nga. Bago ko nang abot ba? Gwapa ko nung kayo. Siksihar ba ko sa lawas ano eh? Kanang gingon nila na. Gwapa kay ng babae. Kanang bagong abot. Oo, mo na. Na mga to para ba mi? Kay mamisita mi. Aw, mauna, dungan tanin mo. Unsa mo na itong nilanganan? Unsa na ni orasa oh? Ambot lang po gaha. Bago ra ba ko dire? Magdali ento ay. Ana para makita na tanag para makaya dagway. Dire na. Tingnan naman. Sugod ba ko nung kayong kamahanan na? Di matigbasan ta. Wa to lagong suwayan, mas naras tarong. Itar ba ko nung sundang ano eh? Mao lagi kuno kay gikan ko nagmindanao. Unya, ang pinakaisog mo una sa tuwa dito. O okay, una isog na ba ko? Diha ay, isuga ka nga kumagi ka matuli. Dili mo diha, ako yung mauna bi. Ang tong gara, tong tawhana tong bukasir ba gito? Murag isog ramang baho ato. Sabi kini akong asinda dire. Wow! Ano? Sabi may kadupay. Ayo. Oh. Sabi ato. Kung kayo ayo diha. May hapon dra yo. Sa may nakayo sa hapon ba? Niya. Dag-o man gani kay ni. Sabi ato. Kamisita ta ko si mga anak. Yo. Ikaw mamisita ka sa kong anak. Kanang gagway nimo? Iso gid ay. Gusto mong tabi-tabi diha. Way man yo. Ay ha. Siguraduha lang. Yun na pa. Klaro ha to yung istorya, mamisita ka sa kong anak. Okay. Mamisita lagi yun ta ko yo. Dili ko musugot. Kanang gagway nimo? Mooy mamisita sa kong anak. Dili mo bagay ka. Sus. Katong akong anak. Kung kaila ka kang iba na alawi. Kaila ka kang iba na alawi. Oh, kaila ko ana yo. Na. Katong akong anak og si iba na alawi. Dili to sila magkalayo. Ang itsura nila. Unya, ikumpara na ko sa imong hitsura. So. Ayaw na lang. Kaya abi nimo, kato akong anak. Sexy ka ito. Wato'y katatsir-tatsir ang paa ato. Napay lawas imo. So. O kakula ba di? Napay purma nimo ay. Murag wa kay kaligo. Kung ako ikaw no, uli na lang ato. Uli na. Eh basi maglagot pa noon ko nga sus. Oh, sige yo, maulan lang ko yo. Uli na. Sus, to ako yung bisitas kong anak ng muram tog dagway nga. Di taon ko musugot kay katong akong anak di ko no ipahamak sa uban nga dili dato kinang gusto na ko sa mga asawa sa mga anak. Kanang dato. Guwapo. Sama na ko. Sama na ko. Oh, balik lagi ka. Balik lagi ko kay kamahan pa lang. Kurtino ka panat sir. Tama, isog no. Isog gid ay, wag gid mo ka balik. Pa isog ka. Adi, isog man ta ko nya. Dat ako sundang. Inya, bisa may masunod sa taon to. Ako na pod. Tinga na to sa isog ana. Ito na. Isog magaga. Aw to nang hambog nimo. Oh, si tistingin jaro may bawang po niya kay alam mo, hambog ninyo. Tagam na ko. Wag gini mo nga akong lubida. Yo. Kay sakit ani. Piling story akong lubi. Yo. Ang gitawag ko giyuyo sa lubi oh. Nara kasi mong likod. Kamisita ko sa mong anak, kung pwede ba? Misita ka sa kong anak. Oh. Kaya ako ning putbon kay samok ay ba. Pamisita ka sa kong anak. Uyo, unsa man kayo? Balik-balik ka? Aw murag nakatamay man ka sa kuha noon. Aw, wa man yo. May naunan ra bato ka ganina dire. Ako tong gipapauli. Kay murag sus. Mantik ligo tong tawhana. Arang-arang ka kay murag. Bagay gid mo sa kong anak ay kay nay height nimo. So.
Siguro basketball player ka no? Oh, hinoon. Ba kayo? Ali kayo. Pero dili na mo akong kinahanglan. Kay gusto nako ang maasawa sa akong anak. Kanang dunay dako kay kalubian. Yan. Sa Sa pamanggid. Yo. dunay dako nga kabasanan. Saanan? Dunay daghang mga kahayupan. Ang kayupan. Ang sakit yo. Kalubian, Kalubian, kabasanan, kabasanan, dahag kayupan. kahayupan. Wala ko anak tanan. Wala ka ato tanan. Sus kung ako ikaw no, uli na lang ka. Mali kay klaro di. Oh, himbalik man ka. Ano na tawag kalubian yo no? Oh, dako nga kalubian. Kaya ka naman. Unsa din ang anak ni Mayo? Kaguran o tapahan? Aw, ayo ko. Jaga-jaga hep. Run. Usa na. Taba gid ay. Stricto gid kayo. Oh, gilagay kay ganina pa lang gani. Grabe ang isuga. Kuya. Unsa man pa ka? Amo dayon. Good luck na lang sa mo ha. Ako, digi ko musugod sa kong anak nga maasawa lag mga basta-basta mga yangong tao kay sus lisod kay ang panahon karon. Damit-damit ba kayo? Batasan, batasan. Sa may ato. Usak mga re. Ay kung ina mamisita pud ka. Maog yun. Yan sa man, natuli na ka ka? Oh, di pwede mamisita yun na. Pisot pa. Aw dili gyud. Mo lang kinahanglan magpatuli sa ka. Uli isa nga to. Pagpatuli sa dito. Di ko musugot nga pisot masawas ng anak. Pisot pa tayo. Unsa minghoy man? Unya unsa man? Bastid. Bastid. Anong bastid man ka? Pisot ko ko. Muna di man gud patuli. Itag kutsilyo, digdagan. Diha oy. Bantay kag kapasar ba ka karon? Kapasar gina. Mo kay exam. Mailham bitaw ni Ron. Adto na arong mailhan. Paitan ning guwapa ta kay daghang text bit pailugan ta. Anak. Oy. Anak. Papa, di ara day ka diri? Di ara ko diri pa kay daghang kay text bit ng taon. Uy, naglisod na ko. Asa kong sugton ani. Ikot lang kita mo diri. Balhin ko be. Kanang kisaw mo na imong mga ka-text ba? Sus nagkalain-lain man lugar in taon pa oy nay. Mindanao, sa Marawi, Cebu, Amo ba sus? uban wa na ko hibaw oy. Kunya si kato si Kuko Martin nagchat na to si Muha. ang nagchat ko siya sa kuha na tong laing adlaw. Mao ba niya imo na replyan? Awa pa na ko ma-reply pa kay sus. Daghanag ka-text po nako di nako ma-reply. Ay, Mao lagi na. Abi nimo anak. Ganina ba yan atoy tulo ka lalaki. Mamisita unta si Muha. mamisita. Oh, mamisita unta unya. Wa ko musugot tungod kay sus sa to mga dagwaya oy. Mga gwapo pa? Ay dili mga pasado sa kong standard. Nya di ko musugot nga kaning imong naong oh. Kini imong naong oh. Sus di gid ko musugot nga. Mapunta lang nag mga way mga klaro nga mga dagway. Unya, maminaw kas kong advice ha. Kung mag-uyab-uyab gani ka. Opo pa. Kung mag-uyab-uyab gani ka kinahanglan nga kanang dato jud. Okay. Kay sus, mo na imong madayon man yung asawa, man hindi ka maglisod. Kay na. Tanda gid ha. Dapat dakog kalubian. Dakog kabasanan. Oh, kabasanan. O may nang kay karong maglapok siya sa kabasanan ninyo sa buntag. Ya pagkagabi, ikaw na po'y lapokon. Oh sus, ay pagkuan ni Hardy Ko gusto ng lapok-lapok po ay gusto na ko kining lami kayo ba ka? Sama di ay. Kan daro-darohon. Oh, daro-daro ko ni ganahan ako. Sige na. Ayo. Ayo. Uy, nak, kanang na nag-ayo. Usa pa ha. Oy, usa mi ato. Bisita ta kasi mo. Anak yo. Kanay man ni kita na ida ang buwak. Oh, unya unsa man? Ay kabala kayo. Ikibaw na ko sa imong kinahanglan. Lapad nga kalubian. Kahayupan, kabasanan. Naa si mami ug daddy ana. Orang gusto nimo. Napa may mga sakyanan dito? Ranger, Fortuner, Hanabishi, Mitsubishi, Suzuki, Supsupi. Kataghan ba na ay? Katang Hanabishi di man sakyanan. Di kay nay bagong giimbento ang Ay kung ikuha kay electric pa na. Unsa pa to? Sup-supi. Unsa man?
Kasi pagtuon ni mas kong anak, bayot. Sige, murag kan ba excited lang kay ko kay. Na-excited ka. Unya sa man. Ato na putas mga kahayupan kay daghan man ka mo sakyanan ka. Dili akong gusto. Hayop lang no sigutan niyo. O hayop. Usa may mga hayop Baka, dito? kabaw, Kabaw. payo, Kabayo. kanding, Kanding. iro, nami girape. Napon mi elipante, lipan. Na yung bitan ng mga hayop na mo. Amigas, amimitas, Bubunan hantik, ng tawhan. o buban pa mga lamok. Mga kuan ba? Ano mga pag-iita mga hayop diha, mga usap na hantik. Aw na yun, nabak ko na ganina. Uhipan. Naapag imi dinosauryo. Pakuyaw-kuyaw man ko nimo. O di kay ako lagi ingon si mama. Basi gusto ka mga bongga kay nga. Sige na, okay na. Una akong gusto gipangita kay mga daghang kay mga kayamanan. Kay arong akong anak. Hindi ka magmahay. Kay ingong ti ka. Gwapa ka ito kong anak. Ko ato asam din mo nakyo. Akong anak. Dili kong loyo, kadi lang ha. Na? Dali na nga rin. Dili tindog sa kay dera ang mamisita si mo. Hi. Mo din akong pinakagwapang anak. Oh, unya. Pag-istoryahin na mo sa akong anak kay arong magkasabot mo sa inyong buwan. Kay ako buto gid kay ko si imuha para sa akong anak. Kay bawa man ko nga di gid ka magmahay ani akong anak. Ha? Oh, sige na. Pag ayo-ayo mo diha ha. Darling, manlingkod ta kay makaistorya tag tarong diri. May kay gibiyaan tin papa. Lah, dugi man nabalik. Atong wala. Pason. Leon, usa ginawang anong bayanag. Sige. Tara na. Lang istoryahin ang tapat-tapat. Tara na ang tao din. Dili lang kay. Wa pa dagay ka na. Sa pa darling ha kay manghihisa ko. Sige. Puta lang ko dira ha. Klaro eh. Lah, walang dago siyang anak. Grabe makapanatsak yung papa niya. Dago siyang anak. Sus, mo nang dagway. Kung ako masawa na. Di na lagi kong patuli. Sus, nangita mo rin kalubian og kahayupan amahan anak. Unya, ang dagway di ay, murag dag tapahan og kaguran. Iyo pa ganyan papa nga. Kaya kung naong kang iba na alawi. Maogid. Ang naon naman naglubot ni Ibana Alawi. What's up mga kanso, mga kabulbul? Yun. Salamat di ay sa nagtanaw karon sa ang video. Ako ra ang representative sa Miyabas Vines TV kay tuwang ubang. Pero sige lang kay happy ko nga niya kauban ako mga gwapuhon mga unya sa wala pa day ka subscribe sa Rancho Vines TV nga YouTube channel, paki-subscribe no. Subscribe. Onya, shout out ay sa mga way-uyab. Wow. Ang mga way-uyab karon nga Valentine's ba ya? Unya, ayun mo pagregalo anang mga buwak-buwak. Regaluhin na inyo usa ka sako nga bugas. Kay arong mutaas na buhi. Mutaas yung Tambok antihan. mutambok ang tiyan. O Mutaas ang buhok. amo na i-shout out ang tanan nga nag-follow sa ang Facebook page sa Miyabas Vines TV. Shout out ninyong tanan. No. Saan yung i-shout out dai? Why? Shout out sa tanan nga nanood sa mga amo mga video.
Yan, nya tangi dayon mo ang video nga basig ma-upload dayon ni namo unya dayon mismo pagkagabi among i-upload ang duha ni ka kuan ang title atong usad Kabulbul karanso. kuan dili ang title sa mga usa ka vlog Hotel sa Kalibunan unya Hotel sa Kalibunan nga nasakpan ang Pare. magkumpare nga magkabit. Basta na ina na. O nya ang sagot mo. Ang kato ang gwapa kayo nga. Basta gwapa kayong anak. No? Ang istrikto ang amahan sa gwapa kayo niyang anak. Bahala na Alike sila. nga si Ibana. Na kalok-alike niya si Ibana Lawi. Nya sa kuan ay membro na sa Miabas Vines TV nga si Edgy Yuson. Kailan mo Edgy Yuson. tuwa na biyahe karon sila karong 7 PM. Biyahe karon sila Cebu. So ingat sila sa biyahe. Pero mo join mangyapon sila sa amo ang mga vlog siguro pero distance na lang kung unsay mga style ana no. Okay. Nya, kaman kay malugoy patas ng tubig.